Kaping libo ka magbanay ang apektado sa pagbaha sa Davao Oriental dala sa trough sa low pressure area. Samtang pipila sab ka infrastruktura ang nangadanyo sa baha. Sa ang dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban nga manukad sa San Isidro sa Davao Oriental. Jandy. Sara, sa halapad nga pagbaha dinhi sa Davao Oriental, sobra 1,300 ka magbanay ang apektado. Daghan usab ang mga lugar nga na-isolate human nga nagaguba ang mga dalan ug tulay. Hinuon gipasiguro sa or gipasalig sa Davao Oriental Provincial Government nga dunay nakaandam nga pondo. Hinay-hinay na tunga kining balay hangtod sa naanod na sa kusog nga bulog sa tubig baha sa sapa sa Saragona Manay, Davao Oriental kagahapon. Wala sab nakaluwas kining balay sa Tibanban nga midahili sa sapa. Lalaki sa Purok Tambinasan sa Barangay Mikit, Baganga sa samang probinsya. Iyang gipugos og tabok ning karsada samtang nagmaneho sa iyang motorsiklo. Rason nga nadala sa kusog nga sulog. Mayo na lang luwas siya apan ang motor na anod. Sa Purok 12, Barangay Andap sa lungsod sa Boston. Wala na'y nahimo ang mga residente kundili ang masayangan sa tulay nga gianod sa tubig. Huwebes sa buntag, dihang mihunong ang ulan sa daghang lugar sa probinsya. Minay-hinay sa bugubas ang baha. Apan, mas naklaro ang gibiling danyos sa paghubas sa tubig. Sama na lamang ni ining tulay nga nagsumpay sa Barangay Mayo ug Bitan-Agan sa Mati City. Human sa way puas nga pag-uwan, makita ninyo sa Bitan-Agan River dinhi sa Mati City nga dili na ingon ana kadako ang tubig. Pero nagbilin kini og danyos sa ilaha mga gabyon. Gani nalukat pa ni mga dagkong punuan sa kahoy nga mibabag tunga sa sapa. Laom na jud kaayo ang gikankan sa yuta. Ang IB mismo nga gibutang tong nangagi para sa bagian is nagbitay na siya. Sa iyang ilalom wala na siya yuta nga nagpugong. Which is mo force pataas, wala na. So simba ko palayo anytime kanang IB nga gibutang diha kanang gitulayan nato, na tendency nga mobigay na. Gani makita na ang pagliki nining bahin sa tulay. Gikordon na ang tulay samtang ginasusi pa sa DPWH ug City Engineering Office ang integridad nini. Nya karon dili naman paagian, usa na lang maghihimo. Baktas, walain. Paabot ng mga tabok. Ana sa kapin 1,368 ka pamilya ang apektado sa baha. Kadaghanan niini nagtener sa evacuation centers ug ang uban sa Kapitolyo sa probinsya. Ang amo amang kong balay gud nalapawan naman gud sa baha sa sulod jud. Nasa naman ang tubig? Taga diri sa tuhod na sa sulod sa amo ang balay. Pero kung sa labas ka diri nakutob sa hawak. Mo nang naganhin na lang mi diri. Among balay lagi ma'am, taga diri ang tubig. Agan niya kung babae dito, nabilin kay ang iya mga kuan, basi mabasa ang rep niya ba? Oo, mga gamit. Personal nga gibisita ni Davao Oriental Governor Nino Uy ang mga evacuees. Sa exclusive interview sa GMA Regional TV kaniya, wala matud pay problema sa pondo ang provincial government alang sa mga apektadong residente sa probinsya. Daan na silang nagdeklara og state of calamity ni atong milabang simana tungod sa epekto sa way puwas kapag ulan. Gibarabara ang 100 million pesos ang gamiton gikan sa calamity fund. As of sa budget naman, okay naman siya kasi kaka-start pa lang ng year. So lahat naman ng budget pwede ma-utilize. Especially yung ating 5% calamity fund, intact naman yon. Sa karon palisuray ang paghatod sa mga relief goods sa pipila ka lugar human ma-isolate tungod sa mga nagubang tulay. So as of now, maraming mga unpassable roads, may mga additional bridges na naputol. Sara, nakigalayon na ang provincial government sa DPWH o gubang ahensya sa gobyerno alang sa clearing operation sa mga dalan. Ingon man ang pagsulbad sa problema sa mga nangaguba nga tulay ug ibang infrastruktura. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.